Jeremiah 4. Nag-ingon ang Ginoo, o katawhan sa Israel, kun mobalik kamo, balik nga ri kanako. Kun isalikway ninyo ang mga Diyos nga akong gidumtan, ug dili na magbudhi kanako, may katungod ug may katarungan, na kamo nga manumpa sa akong ngalan. Unya ang tanang kanasuran mohangyo kanako nga panalanginan ko sila ug magdayeg sila kanako. Giingnan sa Ginoo ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem, daruha ang inyong daruhon nga kaumahan, ayaw isabod ang inyong binhi sa katunukan. Tumana ninyo ang kasabutan tali kaninyo og kanako. Itugyan kanako ang inyong kasing-kasing kamong katawhan sa Juda ug sa Jerusalem, aron dili mo silaob ang akong kasuko tungod sa inyong daotan nga buhat. Inig silaob unya sa akong kasuko, wala gayoy taong makapuypoy niini. Patinguga ang trompeta ngadto sa tibok nasod, singgit ug kusog, papunduka ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem o padagana ngadto sa mga kinutaang syudad. Giyahi sila paingon sa Sion. Palikaya sila sa walay langan, kay nagpadala ang Ginoo og dakong katalagman gikan sa amihanan. Migula na gikan sa iyang taguanan ang usa ka leon, ang tiglaglag sa kanasuran. Ani Asya aron ang Juda laglago niya sa hingpit. Lumpagon gayud ang mga syudad sa Juda ug wala nay magpuyo niini. Busa pagbisti kamog sako ug pagminatay kamo og pagbangutan, kay wala pa mahupay ang bangis nga kapungot sa Ginoo batok sa Juda. Nag-ingon ang Ginoo, niadtong adlaw ang mga hari ug mga kadagkuan mawad-ag kaisog. Mahikugang ang mga pari ug mahibulong ang mga propeta. Unya miingon ako, o Ginoong Dios, gilimbungan mo ang katawhan sa Jerusalem. Nag-ingon ka nga may moabot nga kalinaw apan karon na miligro sa espada ang ilang kinabuhi. Moabot ang panahon nga ang katawhan sa Jerusalem pahibaluon nga adunay makapasong hangin nga muhuros gikan sa kamingawan ug muhapak kini sa katawhan sa Ginoo. Dili kini huyuhoy nga mopalid sa tahop. Ang hangin nga ipadala sa Ginoo kusog kaayo. Karon ang Ginoo mismo ang nagpakanaog og silot sa iyang katawhan. Ang kaaway nagpaingon na nganhi nga daw panganod. Ang karwahing igugubat niya sama sa alimpulos. Tulin pa sa agila ang iyang mga kabayo ug sigurong mga matay gayud kita. Jerusalem, hinlui sa daotan ang imong kasing-kasing aron ka maluwas. Hangtod anus-a ka maghuna-una og daotan. Ang mga mensahero gikan sa Dan ug sa Ephraim maoy nagdala sa daotang balita. Ipasidan-an nila ang kanasuran ug ang Jerusalem nga umaabot ang mga kaaway nga gikan sa layong nasod. Maninggit sila batok sa mga syudad sa Juda. Libutan nila ang Juda sama sa himuon sa mga tawo nga nagbantay uma, kay ang nasod misupil man sa Ginoo. Ang Ginoo maoy nag-ingon niini. Juda, mahitabo kini kanimo tungod sa daotan mong mga buhat. Ang imong sala maoy nakaingon niining tanan. Busa bation mo ang kapait ug tumang kasakit. Dili ko maantos ang kaguol, daw gikumot ang akong kasing-kasing sa kasakit. Dili ko kapugngan ang akong gibati,
Nadungog ko ang tingog sa trompeta ug ang singgit sa panagubat. Nagsunod-sunod ang mga katalagman ug ang tibuok nasod nalukop sa kadaot nga nahimo niini. Sa kalit lamang nangaguba ang mga tolda ug nangagusbat ang mga tabil niini. Wala ba'y pagkatapos ang nakita kong panagubat, ingon man ang nabati kong lalong sa trompeta? Nag-ingon ang Ginoo, mga buang-buang ang akong katawhan, wala sila makaila kanako. Sama sila sa kabataan nga walay buot, wala sila'y salabutan. Hanas na sila sa pagbuhat ug daotan apan dili sila maantigong mubuhat sa maayo. Unya, mitan-aw ako sa yuta, wala kini mahitsura. Mihangad ako sa langit ug nagngit-ngit lamang kini. Mitan-aw ako sa kabukiran ug nakita ko nga natay-og kini ingon man ang mga kabungturan. Wala ako'y nakitang tawo ang kalanggaman sa kahanginan ng lupad ug mipalayo na. Nahimo ng deserto ang tabunok nga yuta. Nangagunob ang mga syudad tungod sa mabangis nga kakungot sa Ginoo. Kay ang Ginoo nag-ingon man nga mahimong deserto ang tibuok kalibutan apan dili kini nilaglagon sa hingpit. Tungod niini magbangutan ang yuta ug mongit-ngit ang langit. Mao kini ang giingon sa Ginoo ug dili na mousab ang iyang hunahuna. Nakahukom na siya ug buhaton gayud niya kini. Sa kabanha sa mga taong nagkabayo ug sa mga taong nagdalag mga pana, managan ang tanang katawhan. Ang pipila managan ngadto sa lasang, ang uban ngadto sa mga pangpang. Pamiyaan ang kalungsuran ug dili na kini puy-an. Alaot ka, O Jerusalem, nga biniyaan, nganong nagbisti kag pula? Nganong nangalahas ka man ug namintal sa imong mata? Anugon lang ang imong pagpagwapa, kay gisalikway ka na sa imong mga hinigugma, ug buot kanilang patyon. Nadungog ko nga may nagtuaw sama sa babae nga nagbati, tiyabaw sa babaeng nanganak sa iyang panganay. Tiyabaw nga kadto sa Jerusalem nga naglisod na sa paginhawa. Gidupa niya ang iyang mga kamot ug mituaw. Alaot ako, ania na sila aron sa pagpatay kanako.